Pasiuna. Mga igsuon, gisaulog nato karon ang ikakatloag duha nga Domingo sulod sa tuig. Ang atong mga pagbasa karon naghisgot sa mga butang nga angayan natong pangamdaman sa umaabot. Kini nagsusi kung asa na kita karon sa atong kinabuhi. Kay sayod kita nga sa atong kinabuhi, wa lamang nagpunting dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an karon, apan sa lain nga kalibutan nga atong gilauman, kung diin ang kalipay nga way sukod, atong matagamtaman. Adunay duha ka punto nga buot ipadayag sa atong mga pagbasa karon. Una, pagpangandam sa kaugalingon, mahimo lamang kung kita nag-agad sa kaalam sa Dios. Ikaduha, ang atong relasyon tali sa Dios, nga kitang mga tao may dakong responsibilidad sa pagpalambo niini. Busa dinhi sa kalibutan, kinahanglan sa kanunay, andam kita sa pag-abot sa Dios ug hugot ang atong relasyon diha kaniya, kay wala kita masayod kung unsang taknaa moabot siya. Sa katapusan, usbon ko pag-ingon nga sa kaugalingon, nga diin kini nakasukad sa kaalam sa Dios ug ang atong relasyon kaniya nasayod sa iyang pagbalik. Busa kinahanglan gayud kita nga magtukaw ug mangandam sa kanunay. Hinaot paunta. Ang mangulo ni Santos nga misa mao si Father Richie J. Gamaya. Ug ang mangulo sa madasigong pagkanta mao ang San Pedro Cathedral. Palihog manindog. Halad alang sa Santos nga misa. Tawata o balaang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo,
Ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, matag adlaw, matag udlo sa itong kinabuhi, tawag sa pagtukaw, pagbantay kanunay sa pag-abot sa atong Ginoo. Sa mga higayon nga kita, wala magunahuna sa iyang presensya, tungod kay ipalabi nato ang pagpakasala, mangayo kita karon sa iyang kaluoy ug gugma. Kitang tanan, nagakumpisa Nagakumpisa sa Dios nga makagagahong sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kaya nakalapas sa pagdakuyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton, kaya akong sala, akong sala, busa na ngamuyo ko kang Santa Maria Kanunay Virgen, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo pag-inampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, kadai sa iyang matao di sa yuta. Pinoong Diyos langit mong hari, Diyos Amahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
sa Diyos na Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios, nga gamhanan ug maluluy-on, panalipdi kami sa tanang katalagman. Hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam nagsidlak na masiga ug dili gayud muaw. Sila nga nahigugma ug nangita kaniya, masayon nga makakaplag kaniya. Dali siyang magpaila sa iyang kaugalingon, kang bisan kinsa nga nagtinguha kaniya. Bangon og sayo sa buntag, aron pagpangita kaniya, ug wala kay karisdanan. Hikaplagan mo siya nga maglingkod sa imong pultahan. Ang inyong pagmatngon sa kaalam, maoy pagkabot sa hingpit nga pagsabot. Kung mangita ka kaniya, sa dili madugay, makakaplag ka sa kalinaw sa hunahuna, kay mangita siya kanila, nga angay kaniya, ug hikaplagan kaniya, bisan asa ka. Maluluyon siya, ug buuban kanimo, sa tanan mong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Akong kalag iuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Ang akong kalag iuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. O Diyos, Ikaw ang akong Diyos nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, ug giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag iuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Sa ingon nagatutok ako kanimo, diya sa santuaryo, aron pagtanaw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kayang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabir maghimaya kanimo. Akong kalag iuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Sa ingon niini, dahil
Tumigon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sampiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkite, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadyang nga mga ngabir, magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalag, iuhaw kanimo. O Ginoo akong Diyos, hinumduman ko ikaw sa akong higdaanan, ug latas sa pagbantay sa akong kagaghion, magpalandong ako kanimo. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako. Nagasinggit ako sa kasadya. Ang akong kalag, iuhaw kanimo. O Ginoo akong Diyos. Ang akong kalag, iuhaw kanimo. O Ginoo akong Diyos. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol ingon sa mga tao nga walay paglaom. Kag kita nagtuo man nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios katong nangamatay nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod niining paglauna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kini ang adlaw nga hihimo sa Ginoo.
talingog. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Iadtong adlaw ang gingharian sa langit mahisama sa 10 ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdala og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno og lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang nilanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhunon, dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kami jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana, alang kaninyo kanamo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan ug palit kamo og inyong magamit. Pusa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya, miabot ang ubang mga dalaga ug isangpit sila. Sir, sir, pasugla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sabingay sa pag-ingon, busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takla. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niadtong miaging Domingo na tibawan nato nga doon ay gipahigayon na gitawag natong life run. Kung niining maong life run, daghan ang mga nangadto alang sa pagsaulog sa birthday sa atong arsobispo. Tingali daghan nato nga naminaw sa radyo karon, wala makakuyog labi na tong gikan sa mga lagyo nga mga parokya sa Archdiocese sa Davao. Dito sa maong life run o dagan o exercise para ang abot niini para sa atong apostolado sa media o sa komunikasyon. Makita nato nga bibo kaayo tungod kay bisan gani ang mga tag-80 anyos ni apil pagayod sila. Doon ni apil po nga napa sa wheelchair. Ni apil gihapon bisag naa sa wheelchair. Mo nang nalipay po ang atong arsobispo. Ni apil. Doon na po ni apil nga 2 anyos nga bata. O daghan pang mga bata. Usa ni adto pinakabata ang 2 anyos nga ni apil sa maong exercise o dagan. Ang uban nagbaktas, ang uban gipaningot, ang uban wa pod paninta. Kay sige nagtabi. Pero mga igsuon, ang atong simbahan kanunay yun nga naningkamot labi na diha sa pagbantay kanunay sa paghatag sa atong kaugalingon alang sa kalambuan sa matag usa. Tingali maupod ni ang mensahe nato karon nga gisambingay ni Kristo sa 5 ka mga danghag nga dalaga na apoy 5 ka mga maalamon nga dalaga. Katong mga dalaga nga niya dinhi karon, katong mga naminaw, hain may pilion ninyo nga pagkadalaga kanang danghag o maalamon. Bisan pa siguro hinganlan ta og dalaga pero danghag murang magmasakitan pud ni ana. Bahala di dalaga basta dili danghag. Mao na nga mupili gyud ta karon asa man tani ani sa danghag bata
o sa dili danghag. Nganong danghag kay wa pa ta masayod pod no sa background o sa kahimtang sa mga kasal kaniadto kay siguro tungod sa ilang dalan kaniadto tungod sa ilahang kultura nga dugay usahay mo abot ang pamanhonon ang kinasal mao na nga magpaabot nga dunay tigsugat kaniya unya kining mga dalaga nga giingon pa dinhi na lima nga nakapakandam siguro nagdahom sila nga basig madugay ang pamanhonon daghanon nato og lana para musiga ang suga bisag kaadlaw na bisag di pa moabot na gihapon suga kini pong danghag wala ko dagon ahuna ang ilahang gidahom nga moabot lagi ang pamanhonon sa panahon sa oras mo na nga sa dihang medyo nagkulang na nya dunay ni singgit nga moabot na ang pamanhonon ang lima wala na gihatagan wala na nakapangayo kay kung ilang tagaan basig mahurot na ngit-ngit ng dalan mo nang namalit sila sa laing lugar pagbalik nila dito na nagsugod na ang kumbira wa na sila kaapil wa na sila makasulod tungod kay ang pamanhonon dito na sulod sa maong lugar siguro mga igsoon nganong mao kini ang sambingay nga atong nadungog karon ika-32 nga Domingo sa ordinaryong panahon tungod kay hapit na pud matapos ang gitawag natong ordinaryo nga panahon hapit na matapos ang gitawag nato nga ordinary time unya musugod na punta hapit na mga duha na lang ka Domingo o tulo ka Domingo sa atong gitawag nga Adbyento mao nga giawhag kita sa kanunay pagbantay kanunay nga pagtukaw kanunay nga dili magdinanghag kanunay tang magbuhi sa kaugalingon unya ato pong matikdan nga kining maong kapitulo sa Ebanghelyo ni San Mateo dito na pud ni sa mga katapusang bahin sa ing ebanghelyo. Siya nagpahimangno nga kanunay tang magbantay, kanunay tong pasigaon ang atong suga sa mga kita mangandoy sa kaalam. Kay matud pa sa unang pagbasa, ang kaalam nagsidlak nga magsiga ug dili gayud muaw. Wala pa ba muaw ang atong pagtuo? Wala pa ba muaw ang atong pagpaningkamot? Wala pa ba muaw ang atong pag-alagad? Wala pa ba muaw ang atong pagsalig? Wala pa ba muaw ang atong paglantaw sa kinabuhi, isip nindot, makahuluganon nga kinabuhi. O diha sa Salmo, kita giawhag nga mangandoy gyud sa presensya sa Ginoo, kay giuhaw ang atong kalag sama sa nangandoy sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi, walay tubig. So nangandoy bata kanunay matag adlaw sa presensya sa Ginoo. Ug nga sa ikaduhang pagbasa, kita po gipahimangnuan sa paglaom, sa pagbuhat sa kanunay kay buhi man kita kung patay inigbalik sa Ginoo dili maguna kadtong nangamatay na no? So, kita mubati ta sa singgit sa pagmando sa tingog sa arkanghel o kitang tan mahiusa uban kang Kristo uban sa Ginoo sa mga bag-o lang nato gisaulog gihinumduman ang adlaw sa mga patay tingali mga igsuon alang sa atong hagit pagpamalandong karon buot na ko nga ipaambit kaninyo ang giingon ni Mother Teresa of Calcutta sa mga parokya, mga simbahan dunay giingon didto niya kamo mga pari kung magmisa gani mo hunahunaan ninyo ang misa sa mga una gid ninyo ng misa katapusan ninyong misa ug maura gyud na inyong misa. Para nako simple nga mga pulong pero makatandog ni aron dili ta magdinanghag. Aron dili ta kanunay magduka-duka o magtulog-tulog, buhi ta kanunay. Kano man kay kini bitang unang misa nakahinumdum ko sa wa pa ko mapari katong naa pa mi sa college seminary. Sige migyang pungat, sige migtan-aw dito sa major sa theology. Moingon mi kanus pa man ni maabot dinha kay para mapari na. Pag-abot namo sa theology, sige mighangad pod sa mga deacon, sa mga diakono. Kanus pa man may diakono para makamisa. Pagka diakono na namo, sige na pud mi pangandoy. Kanus pa man may mapari para makamisa na. Basta pagkapari lagi nako. Kung kaming mga batch namo, primero ginakong misa, mutuo mo sa dili, misa kantada. Nagikanta ang misa, kaya nakaingon ko, ay salamat, makamisa na gid ni.
Ano man kay primero magong misa. Bisag unsa magud nga primero, di ba? Bisag unsa nga primero natong kasinatian, ato ginang ayuhon, ato ginang tarungon, ato gyud i-give, ihatag gyud ang tanan. Give the best gyud nato kanunay. Siguro mao pud na nga usahay bisag ikatulo na nakong misa, ikaupat ng misa, labi na Domingo, usahay medyo kapoy na, ingnon ako kung kaugalingon, primero pa ninimong misa, pader. Walang tarungon gyud nako kay primero pang misa. Maningkamot gyud nga maayuhon kay primero pang misa. Kay nindot magud ning primero, no? Di ba? Di gyud nato kalimtan ang mga primero. Primero natong adto sa eskwelahan. Primero natong pagkadawat sa trabaho. Kung ikaw nang usahay malipay gyud naguban. So sa mga libo ka mga aplikante na dawat ko mo ng primero nimong adlaw sa pagtrabaho, sayo ka ayo ka. Kugihan ka ay ka. Primerong bulan, has kang kugihan na, has kang maayo ka. Ang primerong sweldo, mag-celebrate yun. Pero usahay kini magkadugay na, mawala na, di na magsika, mo-out na. Kay nagdugay na sa trabaho. Pero primero pagani, maningkamot yun. Siguro bisag nadugay na ta sa atong trabaho, bisag nadugay na tang naghimo ni ana, una-hunaon na to nga primero. Kay basta primero gani, first time yun nato, ato din ihatag ang tanan. Dili kita magtinanghan. Ikaduha, sige ingon nato, ingon ni Mother Teresa, kung kamo magsulti, kamo magmisa, hunahunaan nga katapusan ninyo ning misa. Kay ngano man, bisa primero na kong misa usahay, moingon ko nga, tingali katapusan na nako ning misa. Tingali ako karon nagtindog dinhi nagmisa, basig ugma di na ko kamisa. Ngano man, kay nasakit ko, wa ta kabalog na pa ba ko ugma, simba ko lang. No? Wa ta kabalog. Mo nang bisag primero na ko ning misa, hunahunaan ako nga katapusan na yun ako ng misa. Nga naman, para madasig ko, magtuon ko, mamalandong ko, nga tarungon ako akong wali. Pangandaman ako ang akong misa. Para nga katapusan na akong misa, mahalag yun ako ang tanan nga to sa Ginoo. Tingali, di ba mahinumdum ka? Bisan gani si Kristo, katapusan na niyang panihapon, nagparty pa ganit sila. Katapusan niyang panihapon, iya yung gihatag ang tanan. Nag-inom sila, nagkaon sila, tungod kay mga katapusan nga kahigayunan sa kinabuhi, makahuluganon. Mabitaw na usahay nga, kung katapusan na gani ninyong kita, katapusan ninyong higayon, kay mulakaw imong amigo, amiga sa abroad, dili ba, daghan kaayo mo himuon usahay, magparty pa mo, magdespedida. Kunya, di ba, kanang katapusan nga higayon, kung ilubong na pananglit, ang imong minahal sa kinabuhi, diha pa ka makaingon, so kining tawana, kini si Papa, kini si Mama, kabutan yun aning ginikanana. Diya pa ka makaingon sa maayo nga mga pulong, kay katapusan na ninyong kita, katapusan na nimong tanaw. Pero nakaingon ba ta niini, bisan buhi pa siya. Nakatagad ba ta niya, bisan buhi pa siya. Diya bitay, usa ka pamilya, nga nagmeeting sila, ingon ang kamagulangan, karon kay namatay naman si Papa, ito man ta ka magsuon atong paliton tong pinakamahal gyud nga lungon isip pagpadayag nato nga mahal nato si Papa kay katapusan na nato ning pagpadayag nga siya pinangga nato atong ihatag ang tanan kay katapusan na ni ang kamanghuran mitindog niingon siya, kuya wala ko'y problema atong ihatag ang tanan para kang Papa kay mahal nato siya katapusan na ning higayon pero ang akong pangutana asa man mo katong nagsakit pa siya. Asa man mo katong diha pa sa ospital. Asa man mo katong nanginhanglan sa inyong kwarta, nanginhanglan sa inyong presensya, nganong karon pa man. Nganong karon pa man nato ipadayag ang pagmahal kang Papa. Siguro mga igsuon, nindot pud na ato ning hunahon. Sa mga asawa tingali dili ta manungluha. Mga asawa tingali karon nga naminaw nining Santos nga misa atong nahunaon matahigayon siguro nga atong andaman ang atong bana sa pagkaon nahunaon nato nga katapusan nato higayon. Pero ayaw po do na imong bana mahal katapusan na nako ning andam nimo. Wala ni magpasabot nga imong tumrokon kung dili aron nga matarong nimo plansa ang imong iyang sinina, matarong mo andam iyang pagkaon, matarong nimo pagtagad ang imong bana. O mga bana, ang panahon ngayong asawa pananglit, mangayo sa intrigo, sa inyong sweldo, o mga bana pananglit ang inyong asawa,
Muhangyo nga palitan ninyo og bag-o nga sinina o bag-o nga pantalon o unsa ba o mahalon kinaot nga inyong o mahal asawa natapusan na biya na itong ihatag, no? Ayaw po panunglo, no? Pero kung pasabot nga ang tanan nimong pinakamaayo, no? Ang the best nimo, no? Ayaw pag unahon na ang katapusan na gyud, pero imo bang ihatag ang tanan kay wa man gud kabalo sa panahon. Mo na nga ang tanan nato karong higayon na atong ihatag kay di nga di katapusan na nato. Nindot man gud ning mga katapusan na higayon kay ihatag gyud nato ang tanan. O ikatulo, no? Dili lang kay katapusan ug una, niingon si Mother Teresa, maurag yun na higayon. Okay, kung maurag yun ang higayon na, di ba? Maura ng butanga, maura ng hitabua, ihatag gini mo ang tanan. Kinsa magud nato magdahom pananglit sa naabagoy na gunahon na nato nga magpakasal nga moingon nga do na parbakoy laing kasal humani aning tuigan. Una mautan na bitaw ko sa mga kasulunan unsa may gibati ninyo ron? Ninyo sila Father. Ikulbaan ko Father. Mautan na ko nganong kulbaan man. First time ang good Father. Ingnon ako gusto pag second time. Gusto pa dahil kag na ikaduha. Kisa magunahon na nato pananglit nga magpakasal nga do na pailain, di ba? Maura gid ang higayon nga ikaw kaslon. Sa ato pa mo bitaw na makabantay ta nga tanan nimong kusog, tanan nimong tinigom, tanan nga panahon imog yung ibuhos kay maura gid ang higayon na. Mao pud na nato siguro kung magunahon na ta sus maura gid ang higayon nga ako makaampo. Nagtarungan na to ampo. Maura gid ang higayon nga ako makatulog na tarungon nimo tulog. Maura gid ang higayon nga ako mukaon. Tarungon gid mo kaon. Kaon ta mas ginhawa kay maura gid imong panahon ikaon. Maura gid ang higayon nga ako mo trabaho. So sa ato pa tarungon nimo trabaho. Maura gid ang higayon nga ako moatubang sa akong mga ginikanan, sa akong kauban sa trabaho. Sa ato pa tarungon nimo. Ihatag nimo ang tanan kay maura gid ang higayon. No? Siguro kung kini mao ang atong giya, tingali makakadasig po dirato. Makahuna-huna ta nga di yun ta magdinanghag. Kay wa ta kabalo kanu sa mo abot ang Ginoo. Wa ta kabalo kanu sa mo abot ang atong manluluwas. Nan sa matag higayon nga kita mo puyo sa atong kinabuhi, buhaton nato ang atong mga gihimo matag adlaw. Una-hunaon nato nga kana unang higayon, katapusang higayon ug maurag yun nga higayon sa atong kinabuhi. Nang kung yan ang pamaagiha, tingali kanunay tang magmaigmat, kanunay tang magmata, ihatag nato ang tanan nga niya nato. Busa pa nga igsuon, hinumduman nato, isip pulong panapos. Walay usa ka nato nga makapabalik sa kagahapon. Wala ko'y usa nato nga makatagna og nasayod sa umaabot, ang karon lamang ang ania nato. Pero kining karon nga atong gipuy-an, dili kini mudugay og muhangtod. O kung kini mulabay na, di na gyud ni mamahimong maato pa. Karon manindog kita atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios, ang mahal nga kagagahom sa tanan. O kaninyo mga Iwan sa igsuon, langit sa yuta, nagatuwa ko kang Kristo, ang iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, o natawag ka ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug ilubong. Iadto siya sa nangamatay, sa ikatulong adlaw nga banhaw siya. Isaka sa langit, ug nalingkod sa tuo sa Dios, ang amahan nga magkagahom sa tanan. Balik siya aron sa hukom sa mga buhay sa mga nanatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santo sa katoliko nga simbahan, sa pag-aambis sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Makagagahom namong amahan, kami naglaom sa imong pagbalik din sa kalibutan. Busa sa kanunay, kami naningkamot nga nagatukaw ug nagabuhat sa mga butang subay sa imong kabubuton aron makaangkon kami sa kinabuhing dayon. Sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Alang sa nagdumala sa atong simbahan, mga kaobispuhan, kaparian, relihiyoso, nga unta sa kanunay, ilang mapaambit ang buhing pulong sa Dios nga maoy naghiusa kanatong tanan
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, tanyugi ang among pangamuyo. Alang sa atong mga lideres, nasyonal o lokal man, nga unta sa kanunay sila magalangtaw sa kaayuhan sa tanang katawhan, kundiin ang gugma, kalinaw, kahiusahan, maoy nagahari sa atong pagtuyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tanyugi ang among pangamuyo. Alang sa atong nasod Pilipinas, nga unta atong makitaan o mabatian ang pagka-importante sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Aron sa kanunay kita maandam sa iyang pag-abot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tanyugi ang among pangamuyo. Alang sa mga tao nga nawad-an na o paglaom sa pagpakabuhi tungod sa ilang nasinati nga nagkalain-laing problema karon, nga unta sa kanunay ilang nailhan ang Dios nga maoy tinubdan sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tanyugi ang among pangamuyo. Alang kanatong tanan nga nangandoy sa pagbalik sa atong Ginoo, nga unta atong mapuy-an ang mga hiyas nga nagpunting sa pagkabalaan ug ang paglaom nga ang Dios mo'y maghari ug magdala kanato ngadto sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tanyugi ang among pangamuyo. Alang sa special nga intensyon ni Mrs. Emeline de la Peña ug ni Ninia de la Peña ug sa mga kalag sa purgatorio, Ruben Sr., Eliseo Sr., Eliseo Jr., Flora, Violeta, Andres Sr., Alan, Carlota, Cesario, Purificación, Nelly, Gorgonio, Francisca, Severino, Rosalinda, Jesus, Alfonso, Teodoroco, Feliciano, Honorata, Antonio, Saturnino, Lamberto. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tanyugi ang among pangamuyo. Langit no na mga mahan, ikaw sa kanunay ang among gisaligan o gilauman. Busa hugot kami nga mutahan sa among kinabuhi diha kanimo, aron mahimo kaming hingpit ug takos nga mohalad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo, Dios nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magagagahom sa tanan. Dawaton sa kanang sakripisyo sa mga kamot. Alang sa balay ng Himaya sa ngalan, alang sa atong kapuslanan sa sibuk niyang santos na simbahan. O Dios nga maluluyon, din hiniining misa, isangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kabi kanimo kanunay ug sa tanang dapi. Kayang tanang mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagtagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siya gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdahig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Nagidayeg ug gisangyaw sa langit ug yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos ang kagahuman, ang langit ug yuta. Sa iyong himaya, husana sa kamitasan. Dahil ulang nag-aati sa ngalan sa Ginoo. Husana, husana sa kamitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugihan alang sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usa, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasanglo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, manatubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus, o pagkabanhaw luwas sa kami. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug sa tanang mga obispo ug kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita karon nga moabot na ang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Ang imong
kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ay inuman ang ikalian, ang dahugang himaya, ang sa kahamturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi di ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita kang timaan sa atong panagbisunay. Mga igsuon, kini sa Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako ang imong kalawat kanimo. Kapahipamulong lamang kung mamaayo ako. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Amen. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Pagampo alang sa mga masakiton. Magagagahom ug tunay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalingugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dinhi sa pagkalawat nga imong ihatag kanamo,
imong gibag-o ang among kinabuhi. Pinaagi sa imong Espiritu Santo, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo makagagahon nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, panglakaw kamuban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.